Niadtong Agosto 14, 2026, personal nga nitambong si Mayor John T. Raymond Jr. uban sa mga barangay captain sa 28 ka barangay sa Dakbayan sa Baywan atol sa bawat barangay makikinabang BBM assistance rollout sa Dumaguete City. Nga gipangunahan ni Executive Secretary Ralph Recto. Highlight sa kalihukan ang pag-apod-apod sa 200,000 nga Social Civic Projects Fund matag barangay. Gikatunga kini alang sa 5 ka presidential scholars nga makadawat og 20,000 matag usa ug alang sa mga prioridad nga proyekto sa barangay. Gipahayag ni Mayor Raymond ang iyang pagdayeg sa mga programa nga nagtumo nga mas mapaspas ang paghatod sa serbisyo ug suporta sa gobyerno ngadto sa matag komunidad. Nakig-uban usab si Mayor Raymond niadtong Agosto 17, 2026 sa mga mayor sa Negros Oriental sa pagsugat kang President Ferdinand Bongbong Marcos atol sa bawat bayan makikinabang BBM program rollout sa Dumaguete City. Kauban niya si Governor Manuel Chaco Sagarbarria, ingon man ang tulo ka miyembro sa Kongreso sa probinsya. Congresswoman Jocelyn C. Lim Kay Chong, 1st District Representative, Congressman Manuel Chiquiting Sagarbarria, 2nd District Representative, ug Congresswoman Janice Digamo, 3rd District Representative. Ang BBM program nagtumo nga masiguro nga ang mga benepisyo ug serbisyo sa gobyerno maabot hangtod sa mga barangay, lakip ang suporta pinaagi sa Social Civic Project Funds alang sa prioridad sa mga proyekto ug programa. Nagpasalamat si Mayor Raymond sa padayon nga suporta sa administrasyon ni Pangulong Marcos samtang gipasiugda ang panaghiusa sa national, provincial ug lokal nga pangagamhanan alang sa mas paspas nga serbisyo ug kalambuan sa mga Negrense ug Bayawanon.